Managlahing nindot nga festival attire sa Miss General Santos 2022 nga gidisplay sa usa ka mall sa syudad, nahimong instant attraction. Atong ibalik si Abby Caballero. Colorful, festive ug creative ang pagmugna ni ining mga festival attire sa Miss General Santos 2022. Naka-display kini karon sa usa ka mall sa syudad asa murag nahimo na sab kining atraksyon tungod sa kanindot. Gani dunay mga nagpa-picture. Kuan gyud siya sa Jensen gyud ba nag-represent sa iyang mga tanan nga ani culture man tawagan. Nindot gyud ang kuan nila ng mga kuan gyud sa kuan ng mga design good niya, mga Managlahi ang estilo sa 13 ka mga festival attire. Apan tanan sila representasyon sa kinaiyahan sa syudad, hilabi pa ang abunda nga yamang dagat ug ang ginapasigarbong tuna. Dinhisab makit-an ang pinasahi nga talento sa mga designer nga taga Jensen ug gikan sa mga kasikbit nga lugar. Napakagaling ng mga designers natin from General Santos City. Ang ganda ng mga creation ng designers, iba't ibang design, nakaka-amaze. Masaksihan ang mga kandidata nga suot ang nagkandaiyang festival attire sa preliminary competition karong Domingo, September 11. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.